Pwede ra? Oh, sige. Nakoy bisita tay. Sila ma'am. Kay ipa-check up ka. Ha? Pa-check up na ron. Pa-check up. Tay, gikan pamigmay dila. Si siya pwede ba yung boses mo mahina? Sakto lang. Di na ako kailangan madato. Dato na ko sa pagmahal sa mga taong gapalibot sa kuha. Pwede ra? Oh, sige. Siguro mga katuntabang namin kulapi dito sa gym at Bangga, Plaza Mulapi. Nagulat mo ni Ma'am Chintin nga maabot kay parato na si tatay dito sa Mahayag para ipa-check up. Kaya salamat. Karon ulat-ulat pa ni Ma'am Chintin kay wala pa. Kasi karon taon-taon maabot dito sila. Ay so karon na may diridol silang tatay, ay silang mama. Muna gisakyan lang ma'am. Pero kabalo na to sa Oh, kabalo kay naayang anak babae dia akong ipangha. Diba niya anak ka? Nay karon musaka na may diri dapit lang tatay kay manay na milang tatay. Ay, ninihingal na si Ma'am Jessica Soho. Ay si Ma'am Chimchim yan. Dol na mi silang tatay. Tara unahan gamay lang tatay na siya. Sudol-dol na mi. Tay! Maingod to. Tay, musta? Nakoy bisita tay. Sila ma'am. Kay ipa-check up ka. Ha? Pa-check up na ron. Pa-check up. Na hospital Mayag. Nakay paniod to? Susudanin mo. Sudan. Namos, buad. Nabaraw kay bulad ya, kaon. Ginamos. Wala po. Wala gyapon. Wala ko kalugsong. Awa ka kalugsong. Karong taon-taon, mubalik na po dayon mi dito sa Mahayag kay para mapa-check up si Tatay Pedro. Na adre si Ma'am Chimchim mo, yung mga kauban staff. Naanagit sila dire sa dire balay lang tatay dun. Karon dili na mi magdugay kay aron time ma-check up ni tatay. Moadto rin mig hospital kay kani po silang ma'am. Nagdali po ni sila ba kay moadto sila Cagayan de Oro pa. Naabot na gid silang ma'am dire. Pongko tayo mo, pongko ko. Pongko ko ha. Si mama, istorya si tatay, Pedro. Mag-update na lang ko niya, mga katimtabang ha kayo mo, karong taon-taon. Paway sa Mikadiyot, mapay pag-abuta mo, balik dahil mi dito sa Mahayag. Hanggang salamat. Tay, gikan pamigmay dila. Oh, Manila. Di kasi siya pwede ba yung boses mo mahina? Sakto lang nga. Ah. Ang pogi mo, tay. Tay, kailangan Jessica Soho? Jessica Soho? Iyang anak. Ang isa ko, bi. Bade, aling gud bade, gawas gud bade. Kay naay gapadala nimo, tagaan ka na ko kwarta kay na nagpadala nimo para sa imuha. Ali. Pero gamay ra may na lang na kay pangkuan ba ha? Nakalimot ra ko sa pangalan, ma'am. Sa katong nagpadala bitaw para ni Bade. Na anak ko karon si Bade o tawon si Bade mo ni kauban ni tatay. Dayon. Okay ra 50 ra mo gipadala. Okay ra gyapon dai. Bitaw nagpadala si kuan og kuan 500 may na lang no magamit nimo. 500 ba? Ma'am, sa kato bitaw nagpadala nakalimot ko sa imong pangalan ma'am na anak ko dire si Bade. Katubang na nako then ang imong gipadala nga 500 atong ihatag ni Bade kay mo man ni kauban ni tatay go tas tatay oh. Pila edad nimo? Nagpadala nimo 500. Ha? Dayon duhaon ako may na lang mapunan og 500. Ha? Ang ganda ng bahay mo. Pasalamat diri si kon sa naghatag. Ma'am, gihatag na natin yung 500 ma'am din. Ato lang po gipunan. Dili lang sa ka mangubra ra mo gud siya. Then ano ba malampas na pangani. Oh, diri sila Bade mo. Siya tig pangahoy na lungag sagob. Ma'am, nahatag na nato ang kwarta ma'am ha. Kay salamat ma'am. Kaya edad ni mo, tay. Kaya edad ni mo. Sa karon madto na mi og kan hospital. Ano yung salo or ganin? Jessica Soho. Ato tag hospital sa Mayag, ha? Kay aron tagaan kag vitamins. No, doktor no? Grabe, naabot ako sa bukid. Di na ako nang andoy madato ko eh. I-enjoy na akong kinabuhi magtabang sa mga tao. Di na ako kailangan
madato. Dato na ko sa pagmahal sa mga taong gapalibot sa kuha. I'm satisfied. Kau gani, grabe ka na-appreciate yun ako inyong kamaayo. Tatay, sugod nagbaklay. Hinahina lang tatay, una lang katay. Sunod rami. Tara. Baka tagnindo. Ang karon paadto na mi sa kuan mo, adto na mig mahayag kay aron si tatay ma-check up ni sugod mig baklay palugsong. May kayo. Akong lolo kay na Parkinson. Inana po siya paralyzed, tapos magkurog-kurog na. Sige, matandaan sa akong lolo. Kamot niya. Halo, ito na niya. Amo ni si tatay o maglakaw siya, hinay makalakaw ba kay paralyzed naman god. Karon pa lugsong na mi dadto kay aron madala ni si tatay sa ospital, kauban si Ma'am Chimchim. Hinay-hinay ra gyud magbaklay ni kasi tatay. Hinay man gyud mo lakaw. Manang hinay-hinay lang gyud, pero duol na lang kayo. Tara man gud unahan o kay karsada naman na. Duol na lang ba dili na kay ingon nga layo gid siya ang balay. Ari nga part lisod-lisod ba kay kabatuan. Pero sa tatay hinay-hinay ra ni siya. Pait kaya mo kinabuhi sa una. Anong taon akong lolo, bata pa ako, kaubad-ubad sa bukid. Sakay kabaw. Duol lami kay karsada naman na daan. Sunod naman sini. Sunod lang. Sunod. Kasakay na sila doon. Kami madto padulong na mig hospital. Madto na mig hospital. So karon na mi dire sa hospital sa Mayag. Abot kami dire sa tatay. Muna pa-check up dire sa tatay, pa-check up ni ma'am. Kauban nato si ma'am. Apa itu? Sige po. Apa dala ni tungkod ni tatay? Tungkod na, may wagang tungkod. May wagang tungkod. Tay, narat ang hospital tay. Ha? Check up ta. Ma'am, kabalo ka, madako pug baki. Baki. Ano ro? Bakwan man ha, panglubi. Panlubi po. Pwede po ni. Tapok. Wala ka na. Anad giday ka sa bukid na. So karon na namin diri sa ospital no, kauban ni si Ma'am Chimchim, dayon si Tatay Pedro, dayon Ma'am sir atong suportahan ning namang gud ni Facebook page si Ma'am Chimchim. Atong suportahan ni din sa TikTok na ni sa TikTok pod account. Tara, Ma'am. Unsa ganit imong page? Ang amang page is Regreta Kayo by Direct Supplier. So, sa Galming branch ng Manila, Cebu, Bacolod, and Davao. And napod ni upcoming karon sa Cagayan de Oro next month. So, ang supportahan niya ang among page and para mas dagan pa ng matatangan na tao. Kasi the more sales, the more na mas dagan pa ng matatangan na. Namang kay TikTok. TikTok na ka is Lagreta o kayo kay Direct Supplier.
Yan, parihara kaya. Yan, suportahan na to ma'am si Rasi. Kuhan kay, buutan kay si ma'am. Kay siya nagpa-check up ni tatay. Tay, mulakaw na sila, uli na sila. Ha, pero bubalik pa ko karon. Bye! Ma'am. Salamat kay Kuya. Mas dakong pasalamat ko sa imo kay grabe ka buutan. Yan, salamat kay ma'am. Si ma'am, manguli na sila. Manguli ka nang mga pa mong Cagayan. Okay. Pinapa mo yung Nami hospital. business motor sa Cagayan. Amping mo sa biyahe mo ha. Salamat Amping. kayo. Wala jud na ako umnagdog pa Sige lang, okay rin kayo kay kini. Sure ba? Wala man yung problema yun. Mga naon sa daan. Ayun na, ay nagkay. Kami, okay ra gyud. Oh, magabinan mo. Okay ra gyud kayo. Okay ra kami ma'am. Wala pa may gigutom dayon. kayo. Oh, salamat kayo. Thank you, Kuya. Oh, salamat. Kuya. Salamat, salamat. Ay. Thank you. Thank you kayo. Ha? Kaya chocolate. Ay, chocolate yata. Sige, bye-bye. Salamat kay mama. Amping mo. Dagang salamat sa Oh, amping. Oh, salamat. Muadto sila og Cagayan pa kay sa business. Amping mo ma'am, dagang salamat. Dayon si tatay na pa rin sa sulod. Nagkaon pa mo ito ganina. Pasakyo na lang nato kuan kanang badya pauli dito sa kuan. Kay humana naman to check up. Result na lagi ulat. Iba di pa kana. Dayon kuan ma'am, balikan pa man daw kuno 2 days, 3 days ang result. Magulat pa ko kay makaihi na siya. Ako para mabilin ang kuan. Sige, hulat na to. Para makaihi ni tatay. Ang hulat na ni tatay nga makapangihi siya. Kay para makapangihi mabilin ang kuan sa ihi. Mabilin. Pwede na ta makalakaw dayan. Pwede. Sige. Kay balikan na rin siya. Okay. 3 days. Paano eh? Oh, 3 days. Kaon ba din kay? Kami, maraming kaon. Body food kay paniudto na mong ulan pa, ulan. Oh. Unya, sakay na lang badya, no? Badya. Kay silang ma'am, ning uli. Uli na sila dito sa Ilaha. Uli na tatay. Side ka mo kay magpagupit pa man ka ni. Pagupit ka. Alok pa gid mo. Ay palitan ko ng chinilas. Palitan ko sinilas. Silanbo. Tara. Tagaan ka ng kwartadaan. Pilay mo Sa kalibo lang, okay ra. Naapa kay kwarta na ko, ya. Naapa, ang kwarta nimo naapa na ko ha. Tagaan ka na ko. Na may kwarta si ma'am dire. 10,000 para sa aning tambal. Itagaan po ta ni ma'am og. Kani baliton na ba dai ka? Pila ka dinadana? Ambot na. Kabulo. Kahamla palito. Pharmacy. Na, soy ko na dari gini. Oh, dili pwede dai. Oh, sige tara daw. Dai wala dira sa gawas na lang paliton. Sige. Uy, dili ka. Salamat po kayo. Nga. Slide lagi. Lansa. Ang sungkot mo po. Ang sungkod kayo, wala may lapok dire. Kaya pauli namin kay. Namin dire sa pharmacy kay na may mga resita gud. Atong palitan si tatay og tambal kay aron Sini mo ko na isa makatumar na si tatay og Europe yun. tambal. Dami sa mama. Maadto mi karon og merkado sa Maya kay maadto pa mi og pharmacy kay napa mi paliton dito nga tambal para ni tatay. Sakyan ko si tatay og badya. Susunod rami. So ganiha di ay dito mi sa Pikas Pharmacy na namin napalit nga tambal nga. Unsa yung ngalan ato ham to? Losartan. Losartan 800. Wala, 800 na. Dahil karon. 2010 ang duha na. Nagkuha ni. Sulod na. Ako kayo ang pagbikas. Ay. Gamay din ni sulod. Abi man ako. Ako rasul na. Mura ra o siya pug julin kay. Tiguang ra mi. Unsa man ka wala na siya resibo, right? Nga na ra. Wala na, okay na to. Si Bade, bagong tahal. Kapalit na pag sinilas. Lamiag, alot ni Moy, makauyab ni Chikana. Kani mo sa tatay. Amadlo ka makauyab? Sa tatay, sa tatay. Lipay na tatay kay nanay manok tayo. Daan mo. Nana kay sudan manok tay. Okay na kay tay. Kano sa kang balik ka ugma diha? Kano sa ingon nila kano sa balikan? Ang sa iyang kuan, Result. ugma. Makabalik ka ugma. Balik. Ikaw lay kuan. Ikaw lang din mo hatag lang kog kwarta. Pwede na. Sulod na dito.
sulod na dito kay nay manok. Daghang kayong manok sudan. Ay tatay, dire may sa kay tatay sa badya o then muhato muli na sila. Tay. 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 Dili na ko mukuyog dito sa inyo ha. Muli na ko mulabi. Oh. Kay mana na mag-check up. Na naman to'y tambal resita, inom tambal ha. Karon mga kating tabal kay pauli naman silang tatay. Asya na rin. Dayon. Kami, di na lang may matyo lang tatay kay tatay sa tatay badya. Kami muli na pag mulabi dayon. Ang ugma, naibalikan na ng panak? Na, duha ka one result Diba ka na lang. result? Ngayon ako yung tapuan ng panak. Yan na lang anak atong pagpanon, pabalik ko sa okay. Baon na ba itong result din, palitan ko. Matag na lang tagkwarta din rin eh. Si ma'am, nag-atag mong kismil si ma'am, kaya para anong tambal ni tatay. Ngayon, ilan lang ni city mo ni. Mga 4 lang. Dayon ina ko. Hindi ko napay 3 dire. Ha? Karon muhatag lang taw kwartan ni anak tatay kay siya ra may mukuha sa result dito dahil palitan og tambal. Dayon. Kuan lang kay Ano lang, Tris? 3 lang, 4 lang. May napay 3 dire ha para tambal ni tatay mo guni. I-update lang ko kulang na apay 3 basta kabalo ka nga napay 3. Kay Ma'am Chim, ma'am, daghang salamat ma'am kay nakapalit na mig tambal, nakapalit na mig ito to 800 Lusartan 800 tapos na 12 dayon nangayo po si tatay og 1,000 kay palit siya og manok sinilas na dayon pamasahe pa rin nila dayon. Okay na ni siya napay 3,000 dire. Then lahi pa tong kwarta ni kuan ha napang kwarta ni tatay dire nga katong kuan. Nako pa to. Nako pa to. Tay. Mo ato na mi. Ha? Babaya. Oh, salamat. Amping pagmentay kay daghang kay salamat ha mga katimtaban, daghang salamat Ma'am Chim, ma'am, daghang kay salamat sa pagbisita ni tatay ha. Daghang kay salamat, daghang kay salamat balik-balik pa salamat kay layo kay yung biyahe gi kay Mugdabaw ning anhin mo diri. Daghang kay salamat gid ma'am, balik-balik ka. Pasalamat kay tatay napa-check up na, napalitan nagtambal ugma. Balikan pa tong resulta sa duha. Dayon aron mapalitan pug tambal. Daghang kay salamat Ma'am Chim kay mong mga kauban nga mga buutan kayo. Kay mo ma'am, daghang kay salamat gid. Yan amping diha dire ra ri tuto pa tong video kay muuli na mi. Daghang kay salamat.